and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Senyor Emilio, paghugaw-hugaw ang imong gustong buhaton. Ako kining pagbuot! Mapugos kog sumbong sa munisipyo kung mamugos kag yun. Wa ko'y labot! Na, sige! Sugdi nagpamilit sa bungbong nining simbahan ang mga litrato. Sina? To. Kinsa kining nangabot? Sila ang gipaani sa labang makagagahong. Animal! Ayaw ko patuhuan yan na. Sige! Sugdi na ninyo ang pagpamilit. Umayran ko lang unya mga pulis nga nangabot. Sige na! Pamilit na mo! Nabiyaon ko na din ninyo. Isa na gingon? Kanang pulis ko din o. Wa siya magkailan ako? Wa ko nun yun. Animal! Dali! Atong doolo na misulti niya na. Hinaot nga matinood ang akong gisulti ni atong isog nga Senyor Emilio. Nga kanang mga pulis nga miabot, mga sinugo gikan sa kahitasan. Nganong ni ang kamal? Mahal, grabing gibuhat ni Senyor Emilio. Usa may iyang gibuhat? Gusto niya nga lukpon sa imong litrato ang tibok simbahan. Gikan sa gawas hangtod pa sa sud. Unsa? May tao si attorney nga usa ka pulis. Nga may nagpaybaw niya sa gibuhat sa imong amahan. Dili sila makadakop sa demonyo kong amahan. Kay hayluon man dayo kwarta. Mao gini mahitabo. Ug gipadayon gid nila ang pagpamilit. Wa. Gipapauli sila sa mga pulis. Og giingnan nga kundi sila mo pa to. Hangtod pa sa Senyor Emilio. Mapriso. Maayo unta. Pero gipapahipos ni Senyor Emilio ang daan nilang poster. At to na lang kuno sila mamilit sa langing lugar. Dakana di ay sa iyang gipahimo nga poster, no? Daghan yung kayo, mahal. Gusto lagi niya nga iya kang mapawi. Dili ko muuban niya. Kung pugson ka niya. Ang akong patayng lawas mo iyang mada. Mahal. Dili ka niya makuha kikara ko. Kana mo'y akong ipanumpa diyan mo. Dre, nagubotay din ni kanina? Hay. Nagtuo lang yun si Senyor Emilio nga mapalit niya ang mga tao dinhi. Ha? Namugos siya nga papitlan sa mga posters ang sud o gawas sa simbahan. Ha? Amot lang sab kaha, kinsay na nawag og mga pulis. Wa mada ang mga pulis sa kwarta ni Senyor Emilio? Wa, Karen. Kung wa pa nila panghipusa ang mga posters, dadon yun sila sa mga pulis. Hangtod pa si Senyor Emilio. Unsa? Animal! Animal! Gipagkauwawan ko sa mga pulis. Unsa man? Miniliw na ang ilang sweldo? Nga naghimo mo sila sa pagsalikway sa akontang ihatag nila? Ha! Ayaw na pagtingog, Butoy! Naglagot pa ba kay ko sa gibuhat sa mga pulis? Tingali, ikaw rin akong hungawan! Ha! Kahilas nila! Nagkaako sila sa pagbalibad sa akong tanyak? Ako! Ako! Ako pag yung ilang ibalibaran! Animal silang tanan! Butoy! Butoy, nga nung di ba ka mo tubag? Saan? Tigalig po silon pa ng noko ni mo nyo. Ijuha ko rito tubig! Kanang bugnaw! Magdali! Dini ang salbahis ni Senyor Emilio? Oo, sir. Uwa kaniya unsa ah. Wa man hinoon, pero
Nagbuto-buto ang akong dughan sa kalagot. Sa dihang iyang untang papitlan sa mga litrato ni Hazel ang sud o gawa sa simbahan. Huway batasan. Grabe ang iyang kasuko. Sa dihang miingon ko nga ang labang makagagahom ang nagkuha sa mga polis. Siya mo'y hinungdan nga naghuba ang simbahan kaniadto. Tinuod ka na, Sir Den. Pero dinhining simbahan mataw ang muilog sa Asyenda Emilio. Andama ang Jeep, Butoy. Ato na lang mamilit sila yung lugar niyo? Mga tutas munisipyo. Isumbong ni ko sa mayor ang ibuhat sa mga pulis nga rin ako. Unya, tuhuan ka kas mayor niyo, Senyor Emilio. Animal! Nganong di magutuhuan? Wala sila magkailan ni Senyor Emilio? Panahon sa eleksyon, kunwa ko din Butoy o sila gato sa Manila aron mangayog donasyon. Unya karon, sa akong pag-ato sa munisipyo, dili ko nila paminaon. Sige, paganda mo. Mga tutas sa munisipyo. Tuwa ko sa munisipyo ang demonyo mong aman. Nagunsa man siya rito. Aw, tingalig isumbong ang gibuhat sa mga polis. Magpadaog sabdi ay ang mayor. Mahimong dako og nahatag nga donasyon ang imong amahan sa mayor. Maong midaog. Tungod kay sa donasyon, labanan lang gyud sa mayor ang demonyo? May lain bang termino ang mayor? Busa, unsay atong kalibutan nga magpaulipon siya sa demonyo. Mo na hinungdan nga way paglambo ang atong probinsya. Kay magpagawang ang mayor o kahaang o gobernador sa mga tao nga ilang gipangayuan og tabang. Kung ako yung dato, no? Ang duha kahabig mo akong tabangan. Aron, way makasudya nako. Kung ako sa dunay kwarta, dili ko sila hatagan ni anang donasyon. Aron wa sila mapaabot nako. Kung doon na kay negosyo, apugos ka gid paghatag nila. Aron, di ka pangitaan og sayop. Maulagi na. Di gyud mo lang buong atong probinsya kung maunay padahanon. Di kaya nga to ang probinsya ang naghimo niini. Mahimong happy tanan. Magpaabot og donasyon gikan sa mga negosyante. Labi na gyud sa mga dagkong negosyante. Maayo pa di ang magpuyo lang ta isip yanong lungsuranon. Kay malinawon pa nga atong kinabuhi. Ingon unya ta anak mahal ha. Nga unsa? Kung makasalo unya ta, magpuyo tang yanong lungsuranon aron way mo samok nato. Dato man ka. Pobre man ka. Kung di man akong maasawa, kung unsa ka, mausap ko. Kung pobre ka, pobre sab ko. Nialagi ka sa simbahan, sir. O kaday masayod sa nahitabo. Maulagi. Milarga man to ang jeep sa inyong Senyor Emilio. Asa kahasto sila paingon. Ambot lang ka, sir. Wa ko masayod. Ay, kanya hayrang layasan sa iyang anak. Nahibaw day ka, sir, nga milaya si Senyorita Hazel? Nahibaw. Kaya ako mismo iyang giduol. O gihambugan pa nga kung makita ko ang iyang anak, sultihan ko dayon nako siya aron mahimo kong milyonaryo. Wa siya musulti unsay rason nga milayas man ang senyorita? Gi-kidnap ko nun eh. Unsa? Ikaw? Oh. Wa di niya tug-ani nga nung milaya si Hazel? Wa. Angay siyang layasan og anak. Tungod kay usa siya ka demonyo. Sir. Ang imong mga ginikanan, wa lisod-lisura sa demonyo? Dili man sila mo tingog kun kasab-an, sir. Hapit na mo abot ang panahon. Aron pabayro na sa iyang pagsinalbahis. Mayor, wa man kuno ang mayor. Tuwas Manila. Pakontak siyang cellphone. Nga nagkinahanglan ko siyang desisyon.
May meeting man kuno ang gitambungan. Nga, di pa disturbo. Animal! Hain ba nagsulti na? Tuwa sa iyang opisina, Nyor. Dan ako siyang atubangan. Litse! Oh, uy, usa man ron. Ako magkagablihan ng pultahan. Pero tingalig si Mahal ron ang nanuktok. Mahal! Abli na yun! Mahal, ni ang demonyo mong amahan. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!